Gitugutan na ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga mga bli ang mga barbershop ug salon sa syudad. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, gitugutan ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga mga bli ang mga barbershop ug salon bisan naka-general community quarantine pa ang syudad. Luyo sa IATF Omnibus Guideline nga pwede ra kini maka-operate sa mga modified general community quarantine areas. Sa unang gipagulang guidelines sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases niadtong May 5, gitugot ang operasyon sa mga barbershop ug salon sa mga GCQ areas. Apan sa uwahing Omnibus Guidelines nga girelease May 22, tugutan na lang kini nga mo-operate kung ang lugar gipailawom na sa Modified General Community Quarantine. Luyo niini gitugot ni Davao City Mayor Sara Duterte ang operasyon sa maong negosyo sa syudad, bisan anaa pa kini sa GCQ. Wala na akong ipagtirandaan na. Okay. Kay dili man gud na pwede na. Kung bago-bago ba, karon pwede unya dili. Kung pwede kung dili ana. So ang mga tao luoy ang mga tao. Yes. Luoy ang mga negosyante wala problema na sila. But ang mga employees mura ganing hatag bawi. Siguro kasi nagkaroon ng confusion in the past, no, because of the different issuances, no. It has been the stand of DTI na whatever the LGU directs or implements, musuporta gyud ni ana, ma'am, no. Even if naing guidelines or dili man ito aligned, no, doon sa national guidelines. Nalipay ang mga nanarbaho sa salon ug mga barbero kay magpadayon ang ilang panginabuhian, labi pa nga dugay sila nga walay kita tungod sa lockdown sa Manidodong Kirante. Maayo kay para makakuan po tag gamay pangwarta. Isod man po gulay pangwarta gamay, di na lang mabayran-bayran mga utang. Dinhi sa usa ka barbershop sa Acacia sa Davao City aron matuman ang social distancing, ilahan ang gipamutangan og plastic cover aron dili magdikit-dikit ang mga customer. Mag-operate sab sila pinaagi sa 50% work on-site arrangement. Dapat ma-practice gyud katong mga safety measures, and more so dis aning mga operators or workers na naay direct contact dito sa mga clients, no. Sara, lakip sa health protocol, dapat ang mga customer moagi sa disinfecting foot mat or foot bath. Kuhaon usab ang ilang mga body temperature, mag-disinfect sa ilang mga kamot ug dapat naka-face mask. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.